Ay, nagawag dito. Tindog ka. Sumipit ang mananap. Ay, manubot lagi. Ay, manubot. Na. Tindog. Ah, niya na. Gamot ana, mo gamot. Panday na siya karon. Gani, maragbayot pa ta. Kaso ko na siya kayong kamot sakit na daw. Dulok-dukan. Lapsa. Dulot to ka na. Asimipuyo na siya. Oh, ala siya. Good boy kaya bata. Ikaw ba't bata? Nadulok-dukan ng Hinoon. Tama na. Dilit. Dikasi nagasala sa dikasi. May bilas na tren na ako. Undang Ayang ni. dalang kuan. Tuloy may muda. Ang gunting day wala Wala ay kalam dala. Sunda may bitas na. Awal data. Ulan na sindi ay. Takto ka na ba? May dampa. Ay lagi din. Kita saan na lang po na tiwas di ay. Ha? Tap-tapan lang. Tapan. Pura po na may damba. Nawin. Ay bugi. Nama ko basa to dapat putol. Isa lang video din. Eh pakita saan lang itong kahon tanong. Dito na ko to po. Yan deja ron po bu. Okay, size mo din sin. Ay. Tama ron dito. Okay. Luksok mo Dili dito. okay. Wala na dere. Dito day Wala na. pikas ko. Dito na. Dere mo na. Ano sa mga jacket na himo ano patunganan? Dib. Yeah, abi sa Jacket ba? Mahagbong ba? Sablay kay batagat. Ikaw ba yung Naggo ka na, Deb. Bata ni Manik eh. Wala dire. Oh. Mangko na. Hapon yan na anang Gamay. mayos. Ikotro. Silang pligo. 300. 300 Kaya nakuha na kay ang tulo 1 month. No? Eh, Deb, biyaan ko ni Dre ron. Palungon mo ko ni. Palungon po ko ni. Diba? Oh, 300 ka na. Pagpatuloy mo. Tulo ka. Patong ito. Ah, tay! Dok. Tay! Sir. Tay! Ano mga di? Hindi kay tunol ba? Ilan san ba? Medyo hapon din. Hapon na gamay ng kulang. Una. Oh. Oya. May kay susunod na pagdag mo to represent na dia. Basta manggahi lagi ko kay inibrit ni mo mudal Osman. May tugan ko. Petili sa daan ba? Mahagbong sa kanal ito ba? Isa nagbangon no kay. Agwagyo kay kauban mga tulog ko buok magdison na.
Cantik-cantik ini. Ayo hangat deh. Oh. Jangan. Ay, itu gayong. Five na. Oh. Araw ang taga. Ayang, puyo. Hawar dito, hawar dito. Hawar dito. Tingnan mo din. Tingnan na dia. Pwede man. Yang, pinatingan, babaw. Ibabaw. Ibabaw. Ibabaw.
og kulgot eh. Naog na rin mo kung hindi na ka naog ka. Sige na ka. Na. Tanggal ngit-ngit ya, hindi ka naog. Kulob. Ayan siya ay. Kulob na. Ayan mo ito kanina. Ayan mo primero. Kulob. Kulob kedua. Kulob. Ayan ito. Ayan yan. Dili ra magnaog. Lang. Mga katupong. Iluhan man. Di sa ilo. Gamay. Okay. Ye. Ye. Ambil orang kan dia kau itu. Tusuk ke dia. Oh, kana. Dua gila. Dia. Ini lagi. Ya no. Tusuk itu. Kuya sukan ay. Mau ka bita. Ah, baru bikin away kusog. Ayo, yagi dia. Bago. Babaw, babaw. Buka dito. Oh, butang-butang di kanto. Di kanto. Ah, ano ba nila? Wala ba? Tanya dong, coba. Ay. Napali dia. Dami na. Dami na. Kak. Kebas. Kira mo tugtong po dito. Ay, siya na ito buakol. Ha? Ay, siya na buakol. Naman. Ay, gunting. Isa na, isa. Hiwaon ka na. Ha? Hiwaon. Buakol? Hiwaon ba? Hiwaon isa. Ay, daan na ay. Ayaw, ito na.
Pangalan naman imo niya. Dahil na ninyo sa taas. Awa di awa. Hindi na kita sa taas. Pangalan din. Parang sukatan na. Dito lang ah. Oh, data ka mahiwa ka data. Datin. Kana lang isa. Bunting mo, pagyan daw. Tapi ka sa taman. Ona. Hanapit mo, mahiwa ka. Ang dito ka. Mga tahun na nangawon ako. Ara, master lang. Nangawon diri. Ito bro. Unom no. Makan. Ayo. Ha? Dili wa ba may bagi. Diri. Makan sa 224. Sa 224. Kalimang kanal. Sa tulo, upat. Kini. Oh, kalimang kanal o kana. Ang kataas eh. Ang bagay. Makan ba? Yung dangaw. Makan gani. Be. Ay sa kola. Ah, ito. Be. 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 Patra ko ka kanal. Ha? Patra kanal. Ano man ito? Ayaw. Ayaw ko daw. Ayaw, ya tadi sa. Dua, tulo, empat. Upat. Guys. Oh. Yo. Oh. Ikan yang kedai. Puro mas ayam. Ayam boleh ini. Ben. Apa sih? Isa, dua, tulo, Empat. Sundang na. Pagbunal to Jay. Tahon to ni. Likod ni Jay. No. Pag muna ko bunali ha. One? Oh. Ye bunal Jay. Gabi sa kakabunal uy. Hindi ka ba nipis magasin? Dali gini no. Bunal siyo. Siyo. Mga magbunal.
ni mura sa lulo ide. Batasan ni mura sa lulo ide. Isuon sa so ani among ang lula na namo gyud. Lula sa apo na mi. Mau ron na. Og batasan to na ron sa kuan. Agda PSL. Mo na yung kuan. Berarag gamit eh. Kaya sa batasan kay luran. Wa. Ronaldo! Ginalan. Nabulbut. Ronaldo! Gigi! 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 Eh, Kiri! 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 na yehod gabi ka uy. Ini naman tugod. Eh, kailan ko na sinot? Kamay ba na? Kanipis ana. Pasara galing ba? Para madali. Ana ba? Or! Bangay! Oy! Nalidi. Wata. Butang lang silong de. Kene? Uy na kon. Dali okay. Ako ay siyante! Siyante si Auntie daw. Si Auntie. Papa naman ni Adil. Tatay lang. I'll watch it. Are you waiting? Ano ba na tay? Brahman. Ha? Bilang. Ano? Na pa may ba isa kon? Puslon mo turon. Pagla. Tapos. Ay tama. Montay ko pat, lintang. Sila pa rin kasi tayo katulog. 5. Sukati ra nag Ito wala ipak. siyang pulo. Ako putulon daan. Okay. Tang. Ang kuwantas. Tuloy pa ko. Ay, Tayo. Sukati ra ulit. Ya, tulong daan ako. baby. Gamay. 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 Tangko. Oh, sangko ra sa. Deb. Kakaon na ba kaane? Kala po gani. Ako kay pangab. Lampas na ako. Ang ilang pa? Dire. Duday. Oh. Ha? Aktor ka na. Aktor ko pa. Hindi sila. Tutong ang doon. Wala. Ano yung bagay? Oh. Dagang isayo di ba? Laro ka na ako. Ano? Oh, kada. Lansang. Ano? Tinubuan na oy. Ha? Taas pa na di ba? Eh. Ay na mo dai bagay sa busubos mo to ma. Tama ano ba? No. Dai, ito na. Amo ni. Oh, lapay diri ba? Oh, yan oh. Yi. Bansa mga ay boy. Oh, dagan yo. Dagan lang pag sa yan, oy.
bibili yan.